Ay, nagmayatin ay tibiyag tinakalaban. Makarelax mo't lang ang titao. Nalpas ti aming nga trabahon. Ay, may subli mo lang nga. Dati planggana ni Kumari nga binulod ko di last month. Ay, aliwalas ti panahon Maya talaga umaayon. Stress free. Awan ti panunutan nga problema. Kamsana! Abo! Ma'am! Magkagsingir ti lending mo! Abo! Kamsana! Ma'am! Ayun mo! Anda tama nang di problema kan stress ko. Singir mo na. Sapay awan ti pagbayad ko. Yama hindi mo alam ang umang agsingiran. Naramid ko aming nga diskarte, naglimang ako. Apo! Pawan sa mambut. Apo! Kamsana! Apo! Apo! Isunan sama dari dyan. Sapay, paglimangak na tayo. Yaman nga tati aramida ko na yan. Kamsana! Ma'am! Kamsana! Ma'am! Kamsana! Ma'am! Pao tayo mga nagpailaan. Ma'am, kagbayad ka tilinding, ma'am. Ano na siya ni Juna? Ay! Ay na! Parang kapay lang nga pag-aw. Kapag ungat garon. Di ba mo tilinding, ma'am? Awan. Apay da kwarta ti pag-ong. Di man na nga ito yan. Ay! Ungat ka makakit.